Ni mga guys. Abot na labi. Gawas brownie. Mga toys. Kita. Alam niya ang taga-kuan eh. Happy Sunday guys. So karong adlaw manimba mi sa Lemkit kay sa CCF. Kauban si Bibi Gavin. Hi! Hitchis. Pitches daw. Si Kuya Angelo of si Cassie. Te, Kuya. So, banding mi karong adlaw, family banding ni mga guys. Kuyogi mi sa amo ang pagsoroy-soroy. O pagkuan, pag-share sa mi una bago mi mag lakaw-lakaw lang sa mga need lakawon. Kuyogi mi. Nagulat mi karing taxi dire nga moagi na nami gisaaran pero pa ni balik. Labi. Labi. Where you go, Labi? Where you go? Church ka, Labi. Oh. Church ka, Labi. Biyaan mo sa lolo lang. Asan to nang tuyok si kuya di ay lugay lang ginawa. Dali, ganito siya, parking. Ha? Naunahan siya na to. Naunahan siya, di ba? Pillow. Yes. Ice cream na kaya 25. We're here now. Lagi na lagi kuan diri oh, lagi kural mo. Kapit ako dira. Di mo tindahan sa? Ano nga side bagi mo tindahan no? Abot na kalab. Abot na labi. Time check. Ha? May car wash. Karwasan. Karwasan. Pila ito? 120. 22. Ay, sensiyo 500. Yeah. Oh, di agi ati. Yay! We're here now. Gawas na kasi. Gawas brownie. I'm letting you know. Wait, salam. Salamat.
Basketball. Wala bola. Okay. Ada. Ha? Pila. Ano? Dito sa kasunod. Gamiton ako video. Nato na, sinambon nga bigat mo. Ano ga? Doon nakayelo to na. Ilong mata? Nasa po, bigat ko eh. Sinambon mo rin. Yan ang isudla, yan yung costume. Uy, lagi. Ayaw ka una te. Yan na niya. Na, nakita. Pero nakita. Oh, love. 175. Pwede pasikon na. Oh, we need ako na, love. We need ako. Kitty mirror. Saan na dyan? Buling? Buling ka? Aman, ano pa? Saan mo na ako buling? Kabalo na ka? Sina? May vlog ka. Sunod na. Sunod na, pe. Yay! May pa-basketball case. Ito. Labi! Sabi lang, Pikachu, hindi na po, malam. Sige yan. Pero nga, ha? Yay! Okay. Uwi man, straight ha? Ito yan, may doon gamot. Ito nga, yan, dire lapit, ya. Manganal.
kuhan. Ano to? Kaya mo pa-picture ko sa kuhan. Kapinga sa Christmas tree. Christmas trees. Nahuman mo sila yung Christmas tree dito? Ha? Nahuman na? Daghan kay kontra ang Israel. Ha? Daghan kay kontra ang Israel. Si Siri, Lord alam niya ang taga-kuan Israel. Protector. siri ko sa inyo hang kuhan. Walay makabangga. Oh, siran tiga duwina katutanan nga. Katutanan nagpalibot sa Israel duwina kalabang ko nilang tanan. Dosa ito ni Egypt. Oh no, grabe. Mahulog ka ba? Pulling down ang baby. Ayaw na. Apa? Honda, banto. Yan, hingaw na ikaw diri. Wala na ikaw naman diri oh. Ano ito? SM ba? Ha? Ginagpo man ito. Playground. Ano ba kay habog kay lab? Ito na mi guys sa SM kay mag-picture daw silang mami dito sa Christmas tree. Na nice kayang painting oh. Oh, it's what's that? Kasimbas daddy kasi bantay anak. Pero pa unit ah. Ay ka lang bitay unit. Ang bitay unit. Baklay mi guys, padung sa SM diri mi ni agi sa Limkit kay dayon dito. Sura man siya. Ihaw ang batata. Uhong na lab. Ah. Wow, flower shop gini ang ganahan. Wow, car again. Ha?
Wow! Picture ta? Picture na siya dito. Lain na lagi yung kamera te. Kaya na sa neighbor. Hindi siya berputi. Baby wants to play. Ito na, ito. Ay naman nakanta dia. Tahu na ba Saan man? Apik. Doesn't know you like I've been there through the good, know how to make it's all you to the way only I can do that. Pick up the sun, cause now I can be the one. Each time it falls, so why can't I be the one to give you everything you want? Give you everything you want. Ang bayad ganiya. 1,000 kapin. Yate. Kasi order na ito itong anli. Ha? Anli. Tulo. Anli ka kuya? Anli ka? Thank you.